Duha ka mga babayeng senior citizen nadangat sa tambalanan human nadasmaggan sa usa ka awto. Samtang milabang sila sa ML Quezon Highway sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Tiluan Mirondina sa report. Daling gitabang sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO kining managsuon nga mga senior citizens human madasmagi sa usa ka pribadong awto. Padung untang mulabang sa Picas Lane sa ML Quezon Highway, sila si Elena Kinapundan, 62 anyos, ug ang iyang igsuon nga si Yutikya, 70 anyos, pasado alas 8 kaganihang buntag aron unta mo sakay og jeep paingon sa Barangay Look kay mag-prayer meeting. Niadtong higayuna, nagdulhog sa Marcelo Fernan Bridge paingon sa airport ang 57 anyos nga aircraft engineer luwan sa iyang awto. Wala siya kabantay diri kay na may sakyanan mo to gikan sa ubos kusog-kusog gyud yang dagan. Pag namo to na igo niya ang duha ka kwan nga mulabang unta didto sa Picas Lane. Gikatahong mihangyo pa ang aircraft engineer sa mga traffic personnel nga unang nakaresponde sa dapit nga gikinahanglan siyang makaadto dayon sa airport tungod sa kamahinungdanon sa iyang trabaho. Apan gipugngan lang una siya tungod sa iyang tulubagon sa duha ka mga senior citizens. Miuban ra hinuon siya sa traffic investigator ug mikooperara usab sa investigasyon ug nagkaabot sila sa mga anak sa mga biktima. Sa inisyal nga kasayuran nga nakuha sa RTV Balitang Bisdak, menos ra hinuon ang mga samad nga nahiaguman sa 70 anyos nga si Yutikya. Apan tungod sa iyang pangidaron, gipaubos una siya sa mga test ug x-ray aron masiguro ang iyang kahimtang. Samtang ang 62 anyos nga si Elena, ang gikatahong nahiagom og fracture kun bali sa iyang lawas. Matod sa usa sa mga anak sa biktima nga sa pagkakaron wala sila'y planong mosangat og reklamo batok sa aircraft engineer nga nakadasmag sa ilang mga inahan. Kay misaad man kini nga abagahon niya ang mga gastuhan sa tambalanan. Sa mga biktima, lakip na ang tambal nga gikinahanglan hangtod nga maayo na sila sa ilang nahiaguman. Siya na mo nga sabot ni sir katong nakadisgrasya sa ako ang mama kay mukuan gid siya. Mo shoulder gid siya sa tanan nga expenses. Kung moabot na ang panahon nga murag di na bitaw kay sila mutuman sa ilahang mga gipasalig namo sa karon namo sa among gipanotaryo. So mapugos gid mi nga maabot ana nga sitwasyon. Ang aircraft engineer sa iyang bahin nagdumili pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera. May pahimangno hinuon ang traffic police sa mga motoristang malambigit sa disgrasya sa kadalanan. Once makasata sa karsada na gyud tay responsibilidad na bibindo wala pa nato makuan kisay sad ano kuan sa kung sa lain nga senaryo at least mohunong gid unta sila nya mo cooperate lang sa mga first responder nato. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.